Mga katiktik, birthday karon Erwin Jan. Na mao ni karon petsa 27 ang iyang handa mao ni. Unsay nga na gani ni? Naay macaroni, naay humbaonon, daghan, mga katiktik, ng lumpia, ginagmay, naapay nilatan nga rib, Chicken curry. Kari, pansit, chicken curry. Wa ko sa wa ko ka kita pa ng chicken curry sa isang chicken na curry. Na dito yung mga dextrose la, daghan kayo. Happy birthday to me. Happy birthday, Ying. Salamat. Unya, Sa may na panghinaot nimo. Ang akong pinabahala na gamay ra. Ang birthday, basta kay Pibawinti maayo, ang bawas. Bahala, way handa. Kung naa, salamat kung naa. Si At Uli tagas handa. kilig maayong panglawas. Way mga balatian. Salamat la. Han, salamat. Happy birthday niya. Happy birthday, Kuya Yeng! Birthday, Kuya Yeng! Irvin John Valenzuela, sir. Happy birthday! Wishing you all the best and more birthdays to come. Ang mga hinaot ko nga continue ang imong pag-support sa amo ang mga vlog, mga Bisaya nga mga content creator, and then mga hinaot ko nga good health permente. I love you, kita kits pohon. Hi Irvin! Happy, happy birthday! Unta na tagaan pang taas nga kinabuhi sa Ginoo og daghan pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Ug salamat sa pagpangga kay Lola Wending. Ipadayon mo pagkabuhutan nga ako. Yes. Sana maligaya ka sa kaarawan mo ngayon. Amping kanunay, we love you. Happy, happy birthday! Happy birthday, Kuya Yeng. Salamat. Happy birthday, Tito Ayeng! I love you too. Ay mga katiktik, di anang among kuan ang butong. Mo ni tulo ka kilo? Sa Isa ra na? Tulo manggol akong palit. Mo na ni tulo ka kilo? Oh, di man kita daghan pa isa ra. Abi na kung menudo na. Wala menudo. Wala menudo. Awa sa timba. La macaroni la, di ba? Tama na? Ganan kay ngani. Ibog kumukaon. Gutom gutom tanan makaurot kung tulo ka bulig ra isang kaon. Na. Pero yung dagan sagol-sagol. Tama ra nang isa. Tama. Lami ani. Katong naay green bitaw nga unsa may ngalan sa kadto. Ah, buko pandan. Tama ba? Sa tong green. Maayo pagpundog buko pandagay mo kaon ba to. Pwede man. No, na. Wala. Tama ra nang gatas. Na gatas isa. Daghan man kini makaroon. Eh, ano isa? Ano pag si Shaira kulangan pa na. Ano isa ka kilo. Tama na. Ito rin close na. Wala na daot. Hindi na kayo na ba? Di man guro ni madaot. Magkadaw kay direct. Sa Davao, hinatag man sa mong kumpanya ba niya, diyan ako nagamit. Gidala na lang ako diri. Na man kani. Wala na na rep, ano ko aircon dito. Sa kuan unta na eh, sa na unsa pagtunaw ana at unta na Kung sa sa dakong langgana. planggana ba. Kaya ra na jam. Isod kay na. Kaya ni madam. Dili eh, lami mo tis planggana kay ana-ana man. Narala oh. Ang bukol ah. Diabetes Kana lang. Sagol pud kana. Dili. Dili lahi lahi lahi, lahi pud ni. Daot ka man ang gatas. Ay, saan ni ga? Sa daot na jersey man na. Ang pula naman. Asa na isa rin ano? Na diri isa pa kong gikuha. Nara na pa oh. Nana o 2 days. Para mo. Kaya na butong laay. Sige ka makakaon kay sige mo mga butong ug diin mo dapitan ang mga butong. Dalang gani ko nimo. Kadto kay lami to kay punto kana gahi man. Dalawa na sarap. Macaroni. Dili bagbagan ka ni madam nga wa pa na makuraw. Tama ra o kulangan no. Kulang na ba? Pinakapula ko may sugo na. Iitsa na ang mga Tik. mga kuan di kay naara ang panganan di sa ako nagpabati ipanlaban ang kabaligya ba ang lata. Na. Piso ang kilo. Ni gamay. Lagi. Na kay sa ilabay. Buko salad. Unsa man pud nagbo. Buko salad. Di ba kaning ipit? Hazel cream. All purpose. Dili uy. Di tayo sakyanan. Yung kay mga lumos mo. Mr. Cream. Mr. Clean? Oh. Mr. Clean. Ala, panilabot! Trebida gid. Ibutang ng cellphone ako. Kanang mga, kana ipamutang lata, di pamutang sako na diyan sa liyo. Pero di na mabuak. Isa may bisita ni mo niya la. Patuan diri lang. Pati amay. Na, nasulto kay magpapiliti pa niya uli. Na nakato na to diri. Si Christine. Si Christine. Eh, pinagbantay bata ni Angela pa. Unya na na. Buko. Ilaw ko. Sa man na sabaw? Ilaw ko lang. Dili di sabaw niya. Kasi ba sa ako? Oh. Maran na naglamaw isagol na. Laing na. Plastic, plastic. Ako, plastic pa kayo kadali. O, naay nagkulog dito nga tata, o. Nagkulog nga tata. Kaya ikaw mo, manhit po mo ano naman. Kada bang mga ipapisik diha, ipagbutang daan sa sako dito. Kay vlog gid ni. Kay magpasugo pa manggod. Dili, basi ipon ni mo sa lata. Dito sa sako, dito sa basura. Ah, nagtagyo, nagsirit-sirit na. Dapat dagan si Luping, oh. Kulami. Sabi ninyo. Cheese? Lula. Ikaw. Ay, Ate. Salamat. Dali. A few moments later. Oh, mga katiktik, di anak gihanda ni tanan, mauna ni kamo na lang magtanaw ning anak. Ana. Ana. Snipe Oo, sa cake. Ay, sa kahubog lang kay magpicture pa tala. Awa ko ko Pagno maghatag kaniya utaan kung dugang pang kinabuhi na mahimot ng buutan sa Diyos na pagkadata Ginoo ug mapinagtanong sa bilutanan. Lord, kini nakagkaon among kining pagkasaluhan na punot na kalipay ug gugma. Salamat, Ginoo, na dili kini makanaot kanamo kami ang imong panalangin maghatag ug magahamot ka ngadto kaniya. Salamat, Ginoo, na mayroon ka kanalang karuhan sa anak sa mga Espiritu. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pinakakusog na premyo. God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, Happy birthday, Tita. May nagpicture. Ayun na kanira doon. Tama na itong duha. Ay, maot daw ang tulog. Igang, no? Butang sa kwarto na. Kala pagtakot na mo dito. Ikaw lang. Ikaw shy. Kultura daw ka? Ya. Kaon. Oy! Baby daw, eh. Come, eh. Grabe ka igam. Pagkuha na di, wag mo. Hi, Reng! Happy birthday! Love you! Thank you, Reng. Tan, ikaw Tan. Si Erwin. Si Erwin. Wala na, diretso-diretso na ni. Wala na ni cut. Okay na. Ah, Na-play na. Ganiha rin nag-play. Dili na ni mo-post. Hi, Irv. Happy birthday. Ah. Eh, thank you, June. Hi Ying! Happy birthday! Continue to be the most genuine one. Love kita, alam mo yan. Birthday, pre, long live. Ay, salamat, salamat, pre. Happy birthday, pre. Salamat, Poy. Birthday call. Salamat, salamat. Pre, happy birthday. Salamat, pre. Birthday, my loves. Happy birthday, pre. Salamat, Dave. Kani, kani, Happy kani. birthday! I love ka na mo tanan. Pila ko napad, Dani. Pagawas pa, Dan. Wala na. Basta taron. Kani, kani, kani. Happy birthday and more shots. O, isa na lang mo ni Jam Gaw. Happy birthday, Gaw. Happy birthday, Kuya Arvin. Sasugod na. Kiligon. Salamat, Ken. Shh! Sagit lang. Salamat. Happy birthday, Kuya Irvin mo. Happy birthday, Gaw. Sasugod na ng kilig. Birthday, Kuya Irvin. Thanks for invite. Salamat, Jam. Nga na, dapat. Ay, sorry. Salamat, Ken. Dami yung ginagmay, Gaw. Miski minsa. Sige na. Happy birthday. Sige pa, dungagi pa. Tabon, anay mong. Happy birthday. Ikaw, Jen. Ay, happy birthday ah. Salamat. Sige na, Dritso. Happy birthday, punta. Bayad na kayo, maging successful ka sa imong life. Happy Happy birthday, ya. Walang. Thank you, Teng. Per. Hi Herb, happy birthday. At ka, palain pa kasi mong pag-vlog and God bless. Pag-vlog. Salamat. And, Hi Ben, happy birthday. Ah, salamat. Happy birthday ya! Salamat, G.